pulong kung imong dawaton, mahimog gyud ka anak sa Dios. Kay nagaingon man diya sa Juan 1:12 apan katong midawat, midawat o misalig ka kang Ginoong Hesukristo, mahimo siya anak sa Dios. Hatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Muna igsoon ang pulong sa Ginoo mo'y atong basihan, dili ng mga istorya sa tao nga wala diha nagbase sa pulong sa Ginoo. Muna igsoon ang nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ang tao di ay maapil siya pagkayab ngadto sa langit, kung mubalik na si Ginoong Hesukristo, naaday ti mailhan igsoon nga ikaw maapil sa pag-rapture, pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Sa unsa nga paagi igsoon nga ikaw maapil, Nagingon na itong basahon ang pulong sa Ginoo sa Efeso 1 verse 13. Og mausag kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Ang maayong balita igsoon nga mensahe nga among ginasangyaw mao ni naghatag kanato og kaluwasan sa diyang giaplikan ninyo ang pulong sa Ginoo. Nagyan diyan nituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iyanak. Ang saad sa atong buhay nga Dios igsoon kung dawaton nimo si Ginoong Hesukristo ang patik nga nasa imong kasing-kasing nga mao ang balang espiritu nga misulod nga na kanimo sa diyang imong gidawat si Ginoong Hesukristo. Monay ti mailhan, monay basihan pagbalik ni Ginoong Hesukristo nga nay nakatatak sa imong kasing-kasing Jesus. Kung wala kay Jesus sa imong kasing-kasing, dili gyud ka maapil sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Sama sa gingon sa akong sister gainano nga iyang lainon ang mga katawan diri sa tuo o sa wala. Nga ang sa tuo kay iya man na sa Ginoo, kining wala kay iya man na sa kaaway sa Dios. Muna igsoon ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kinahanglang nakapatik na sa atong kasing-kasing ang ngalan ni Ginoong Hesus. Monay timailan nga kamo iya na. Pero kung tao galing ka nga walay Jesus sa imong kasing-kasing, wala nakapatik ang ngalan ni Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing, mo na ang tao dili siya maapil